Human sa sunod-sunod nga pagbaha nga nasinati sa dakbayan sa Talisay ang masakop sa Action Agad Team ng limpyo sa mga drainage nga napuno nas mga basura. Si Chona Carrion sa report. Gumikan sa kanunay pagbundak sa uwan, nakasinati og baha ang pipila ka mga dapit sa dakbayan sa Talisay. Usa ang barangay Linaw dinhi sa dakbayan sa Talisay ang makasinating grabing baha panahon kun mubundak ang uwan. Usa sa mga rason ang mga basura nga nagtipon og nga mibara sa ilang drainage system. Sukad kagahapong adlaw, gilimpyuhan nila ang drainage sa barangay Linaw. Miabot na sa usa ka truck nga basura din kasagaran ni ini mga plastic ang mga nakuha sa sakop sa Action Agad Team nga mo'y gisanguna ni ini. Gani misulod gyud ang mga sakop sa ilawom aron manguha sa mga basura ug mga bato ug bas nga nakabara sa agyanan sa tubig. Ang problema gid una diri ma'am kining mga basura sa nga gikas babaw nga anod nya. Ang ikaduha kining yung mga bato ug bas nga napuno na rin ang atong kining atong box culvert diri mao ni mutaas yung tubig. Gidugang ni Tugonon nga sagad sa mga plastik nga basura gikan sa mga bukirang barangay sa dakbayan lakip na diha sa barangay Linaw. Nang hinaot si Tugonon nga unta mahigmata ang mga mulupyo sa pagtarong og hipos sa ilang mga basura kay kun magbaha kanunang ibaso sa gobyerno apan ang mga tawo magpasagad lang og labay sa basura. Nga ato unta ang atong mga basura dili nato ipataglabay. Na naman tagilan pil na itrak nga mukuha atol lang nanging ihuat ang truck nga moagi ato ikarga mga basura. Uban ni Cleofer Lumayag, Chona Carrion, Balitang Bisdak.